Hi, hello mga ka-vlogger ko. Good morning everyone. Hello guys. Today is March 8, 2025. So time check is now 9:50 in the morning. So duwe ko nakadolo guys kay ng laba. Basta Sabado mang laba ta guys. So guys, inot kayo ang panahon kay hangin-hangin tanawa guys. Grabe ka hangin-hangin jud siya guys. Ay as in I like the weather, balag init pero hangin-hangin siya guys. So, mga to guys, actually wala pa ko'y pamahaw. So, mutugbong na ta guys. So, may joki sa ganihara dyan panilap sa joki guys, kay gutom. So, it's time to dulog-dulog na guys. Bayag inig-abot way sudan, yatak na po da. Oh no! Mag-andam og sudan. So, mga to guys. Gutom na kachok. Tara, kaya nagkaano na siya sagbot guys. Oh. Ang tala na. Tinahoy. Guys, mga tumiog sa mga Ginatilan, sa mga tumig Ginatilan guys, kaya na i-battle of the band. So, time check is now 12 in the mudto. So, mapit na medari guys. Hi, boy dot! Hi, boy dot! Hi, boy dot! Salan. Uy, dut, ay. So, hello guys. Sa pagumana mo hapit sa mga akong ugangan. So, dire mi ni agi sa bukid, padong misa, Ginatilan. So, actually guys, na namin dire dapit sa kansabod guys. So, init kayo ang panahon guys ba, pero ang hangin nila is very bugnaw, as in, grabe jud siya ka bugnaw guys. Ang mga taga diren dapita dire siya mag-worry ang ilang lugar nga ang pakainit kay ngano ang ilang hangin is bugnaw. So guys, makita nimo ang overlooking nga bungtod dire dapit sa mong lugar sa Oslo guys. O tanaw na namin dire sa kansabot. So makita nimo ni ang bukid sa Maypayan, sa Alo, sa Luka. O kay tanawon na ang ilang bungtod. So medyo ang ilang kalsada dire kay gubaon, murag mahadlok ta mo agi dire guys. Okay, naguba natangtang ang mga kuan kanang asfalto guys. So mauto guys, parayon ta guys. So mauto guys, nami diring dapita guys ang kaning lalom dire ba, sapa ni siya guys, na siya tubig at tubod na ay mga reservoir, daghang mga reservoir nga nag-support og tubig sa Oslo, sa mga ubang lugar dire sa Oslo. Pero dili siya tanan sa Oslo kay ang uban na may laing gikakuhaan og tubig nga gini-support sa lungsod o dire po sa tanang lugar dire sa Oslo sa ubos nga bahin. So mao to guys, sa tanawa mura jud mig padulong nas langit guys, duol na kay ang clouds. Grabe no. Init kay dire lang kuan lugar jud, ganahan ko magtanaw sa mga green nga mga kahoy sa kilid-kilid. So actually guys, nakabot na mi ani sa kanyang guys, kanyang na yung dapita o init kay lahang baol kay hawan kay sa nga tanan. So dire dapita sa kanyang, grabe na jud katugnaw. Hayag kayong panahon init pero tugnaw ang ilang hangin. So kani siya niliko na may padong na may ani sa sambuan guys. O tanawa mo ra siya gafag, pero pag abot sa unahan na ay may gadaob na ni maho mang sunog. So mo dulhog na taani guys, padong ni sa lungsod sa sambuan guys. Mga auto guys, mga ka-vloggers, na nang midapit diri sa sambuan guys, abi na ko Ginatilan na sambuan pa di. So mga auto nga agi mi diri sa sambuan. So mga auto guys, ni parayon mi og lakaw. So mga auto guys, wala lang kadagatan dapit sa Ginatilan guys. Nailan sa daghan mo nilang sakyan nga managat sila guys. So mao daghang mga isda daring dapita. So guys, nakabot na mi ana sa Ginatilan. So makita nato nga daghang mga banderitas nga nagbitay sa taas kay magfiesta sila ang municipality of Ginatilan. So mao to guys, naabot na mi diri mo yung giadto ni bana kaning mga contest nga unsay title aning Pa-uyog sa Ginatilan nga puro sa mga dagkong mga sound box guys.
nagkuntis-kuntis na sila ani guys, murag hapit man siguro na sa 20 kapin ka nangapil nila guys. O pagsulod na akong dapita guys ba, murag manglupad man ako ang mga atuli guys. Grabe ka kusog, murag kag iduot mag ilabay sa layo kay ngano, grabe kahagtob ang mga sounds lagi guys nya. Makuan ka nang murag ako'y papilion maglibog na siguro kung kinsay makadaog ani kay maayo man paminawon nilang mga sounds guys. So mao to guys, murag nagkuan mi ani mga 30 minuto siguro mi ani ga tanaw-tanaw ni mga sounds kay akong bana kay ni ari dire dapita kaniyo sa among mga silingan nga ni apil og kuntis-kuntis ug inani nga mga dagko mga sounds ba. So mao to guys, laina lagi kayo sa kong kuan paminaw, grabe jud siya kakusog mga konso. Mao ni ang mga nangapil nga mga nani abi lagi na kog battle of the bands dili di ay pag-abot ko diri kuntis-kuntis mga dagko nga mga kanang parang mga pang sounds ba, mga box nga dagko kung panindotay og tingog mauguro. So mao to guys.